Sa 23 ka pahina nga joint resolution nga gipagawa sa Lapu-Lapu City Prosecutor's Office karong hapon, nahukman sa panel of prosecutors nga ibasura ang information nga gisangat sa NBI-7 batok sa 18 anyos nga suspitsado. Samtang nahukman sa panel nga isangat ngadto sa korte ang information sa kasong murder nga giduso sa Lapu-Lapu City Police batok kang Renato Lienes. Gipasabot ni Lapu-Lapu City Prosecutor Rosso Zaragoza nga nakapresentar ang Lapu-Lapu City Police og series of CCTV footage nga nakahatag og mas klarong hulagway sa suspitsado o identity niini itandi sa CCTV footage nga gipresentar sa NBI-7. Among gipangutana ang katong among gipatawag nga nakailan niya sa kani nga mga footage mo vouch gyud sila nga identified nila nga si Renato Lienes na nga naglakaw. Kay silingan man na nila at the same time barkada ni sa kaning tulo ka mga batan-on nga si panganlaan lang nato og si John, si Anthony ug si Dave. Sila mismo maka-identify nga sila. At the same time ang kato iyang duha ka kuan nga mga live-in partner ang katong ex ug ang current niya maka-identify nga si Renato Lienes ng Galakaw. Gawas sa extrajudicial confession nga giluwatan sa suspitsadong si Lienes, nakapresentar usab ang Lapu-Lapu City Police ug mga saksi nga nakatumbok ang Lienes nga mao ang tawo nga nagpaluyo sa CJ Diaz nga FB account. Based sa NBI nga evidence nga gipresentar aning kasuha, walay bisan usa nga evidence nga maka-connect sa katong CICL og sa CJ Diaz nga account. But i-compare nimo diri sa kang Renato Lienes, aside nga ni angkon si Renato Lienes, si Gina Andaya nga iyang current live-in partner, maka-vouch nga si CJ Diaz maunay usa sa Facebook account ni Renato Lienes. Dugang sa city prosecutor, huyang usab ang DNA result nga gipresentar sa NBI-7 sa giingong lama sa dugo nga nakuha gikan sa tuong sapatos sa 18 anyos nga suspitsado. Among na found out nga inadmissible ang katong ilang DNA nga diin nila ang katubaling mga sapatos nga giingon nga dunay blood stain. On the ground nga kadto pagkuha nila, pag-search nila or search nila sa balay nga doon na sila search warrant, wala ma-appeal na nga butang. Dungan ning pagawa sa resolusyon karong adlaw, gihatagan usab sa piskalya og kopya ang home care facility lakip na ang council sa 18 anyos nga suspitsado aron kini mabuhian na. Sa pagkakutlo ning balita, parehong wa miluwat og pamahayag ang inahan sa 18 anyos nga suspitsado ug ang inahan sa biktimang si Christine Lee Silawan. Hayan sunod semana pa masangat ngadto sa korte ang kaso tungod kay hatagan pa sa piskalya og 5 ka adlaw ang mga ginikanan ni Christine Lee Silawan aron kini makapirma sa maong kaso. Apan kung magdumili gihapon sila, mapugos ang piskalya pagsangat sa information ngadto sa korte sunod Biyernes. Uban ni Renante Quiñones, Luan Merondina, Balitang Besda.